But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness at the most of the Lord God Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasailoon ka kay Dios na may. Gani, the title that we are going to study this morning, God's Antidote to Worry. So, unsa maning worry, unsa maning kabalaka. According to the study, mauni siya ang number one causes o cause of death o sickness. Kung naaday ka ning mga kabalaka, muresulta ni siya stress. Kung kanang stress, usa sa mga number one contributing factor sa balatian. Especially sa mga sakit na cancer. Kay kini siya maghimo gyud sa tao nga may yud-yud gyud siya ngadto sa dili maayo. Gani kining worry na yung mga problema nga kining worry dili gyud maayo nganhi sa matag usa kanato. Una, this is unhelpful. Di gyud makatabang. Oh, ingon si Jesus diha sa Matthew 6:34, kung mabalaka mo maka kuan ba day mo maka add ba day mo usa lang ka minuto sa inyong kinabuhi, di gyud sa unsaon ninyo ug pagkabalaka. Unsa pa unreasonable, unhealthy. Ngano siya unhelpful? Tungod kay sa hinungdan nga dili gyud siya maka-accomplish anything. It never solved anything. It is stewing without doing. It's like racing your car engine, mga kaigsuunan. So, di gyud siya makatabang nimo tungod kay nag-worry ka. Una nga, nganong mag-worry man ta? Nga di man din siya kasulbad sa tuwang problema. Dayon, it doesn't work. Di po ni siya makahimo nga, makahimo ni mo nga, makakuan ko, makahimo ko ni ining mo nga mga butang nga musulbad sa kuang problema. Unreasonable. Anong unreasonable? Tungod kay mag-exaggerate lang siya sa mga problema. Muhimo lang ni siya o kaning pagyud-yud ni mo nga dili ka maka-think kung saan ni mo pag-solve mga kaigsunan. Mauna nga, di gyud ang ayan nga kita maproblema. Unhealthy. Ano ang unhealthy siya? Nga maproblema ta, mag-worry, mabalaka ta. Tungod kay mukreate lang ni siyang balatian. Kung maproblema ka, mabalaka ka, mabalaka ka sa unsang mga butang, di ka tulog. Magsakit imong ulo. Imuhang lawas, mag secret siya og kaning chemicals nga magka-ulcer ka. So, di gyud maayo nga kaning kuan ka, kaning mabalaka ka. Mauna nga, maghimo pa ni nimo nga mutyok sa imuhang life. Daghan nga mga tao nga kaning mabalakon kayo tungod sa ato ang mga sitwasyon karon. Gikan pa sa COVID hangtod karon, daghan kay dili gid mawala ang news nga daghan nga mga tao nga nagcommit og suicide ngano tungod kay nabalaka. Pero dili gid siya nakahimo og sulbad kun dili naka-add hinoon og problems sa tuang kinabuhi. Gani kita gipakatawon ini mga kalibutan, dili haron mag-worry mga kaigsoonan. Gihimo ta sa Dios para nga mahimo ta nga magmalipayon. Nahimo lang ni nga ang tao nahimong unhappy tungod sa sala nga niabot sa kalibutan. Kung basahon nimo ang chapter 3 sa Genesis, sa diha nga ang tao nakasala, ang tao unsuman ning tago gikan sa Ginoo, ing palayo ngadto sa Ginoo. Ug nakita nila ang ilahang pagkahubo, meaning nakita nila ang ilahang problema sa ilahang kaugalingon sa diha nga sila
nakasala. Apan ang Dios nangita ngadto kanila tungod kay ang Dios nahigugma nganhi sa matag usa kanato. Ingon ana kanindot ang Dios. Gani unsa may angay nato pamalandungan nini mo nga kabuntagon mahitungod nining mao nga mga butang. Ang saad sa Dios David sa diha nga naa siya'y mga deficiencies iyahang kinabuhi. Iyahang nailhan ang Dios sa iyahang kinabuhi. Maunang nagsulat si Psalms 23 verse 1, "The Lord is my shepherd. I have everything I need." Nindot ka ining siya nga translation. Ang King James Version, "The Lord is my shepherd. I shall not want." But this version, I really like. Tungod kay, "I have everything I need." Unsa may ako ang gikinahanglan, ang Dios muhimo ug mag-care ganhing nako ug dili ko angay mabalaka mga kaigsoonan. Now unsaon nato paghimo nga ang Dios mahimo nato nga shepherd haron nga mahimo ning tambal sa ato ang mga kabalaka, mahimo ning tambal sa ato ang stress, sa ato ang kinabuhi. Himuon nato nga si Jesus mahimong atong magbalantay mga kaigsoonan. Ug unsaon nato nga mailhan ang Dios aron nga dili na ta mabalaka, himuon nato o ilho nato unsa ang usa ka shepherd, unsa iyang buhaton o buhaton sa usa ka shepherd. Sa tua dili kay ni nato masabtan tungod kay walay karniro dinhi nga ato ang makita, walay mga Pilipino kaayo, walay Pilipino nga mga magbalantay sa karniro. Dili kayo taingon ana. So, angay natong hibaluon unsa ang magbalantay di ay sa karniro. Ang magbalantay sa karniro unsa man siya? He provides. Ha? Ang shepherd di ay mag-provide na siya. Mag-provide na siya og food, shelter, basic necessities for his sheep. Unsa gikinahanglan sa iyahang sheep? Mao na iyahang i-provide. Mga kaigsoonan, mauna ang magbalantay, mauna ang shepherd. Unsa pa? A shepherd protects. Magdepensa siya ang alang ngadto sa ato ang mga kaaway nga dili tamas, dili masakitan. Ang shepherd iya ginaprotektahan. Na ay mga kaning mo-attack niya during sa time nila ni David, na ay mo attack sa ilahang iyahang mga sheep, mga lion, bear, mo-attack, mga bitin nga mo-paak. Ang shepherd, muhimo gid siya sa pagprotektar nga dili masakitan ang iyahang sheep. Muna'y nakanindot sa sheep, magprotect siya. Sunod, ang sheep, mag-guide siya. Kining mga sheep, manggod, dili kaya na sila makakita. Muna nga, ang shepherd, mahimo siya nga mugiya sa iyahang shepherd. Sa diha nga ang sheep mahimo nga ma-confuse siya. Siya mo'y mugiya. Asa siya padulong. Mauna nga makita ninyo sa hulagway nga ang shepherd magbalantay na agyud na siya'y bunal. Oh, kaning bunal o sungkod nga bawg kay sa diha nga ang sheep muli ko, iyahan ng birahon. Oop, diri ka. Muna'y trabaho sa magbalantay sa karnero. Unsa pa, ang ikaupat, he corrects. Koreksyonan niya ang sheep, mga kaigsoonan. Gikan sa iyahang gihimo nga dili maayo. Kung mulakaw siya palayo sa panon, iyahan ang i-correct. No, dinhi ka, uban ka. Ayaw pagbulag-bulag. Ingon ana ang trabaho sa usaka magbalantay. Gani pagkanindot kaayo tungod kay ang Dios nagsaad niining upat ka mga butang sa diha nga siya himuon nato nga shepherd sa atong kinabuhi. Unsay ang ingon diha sa Isaiah 41 verse 11? He shall feed his flock like a shepherd. He shall gather the lambs with his arm and carry them in his bosom
and shall gently lead those that are with young. Unsa kanindot, unsa ang saad sa Ginoo nga sa matag usa kanato. In Philippians 4:19, but my God will supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Sumay ito ang ikasulti anak nga himit magtagbo siya sa tanan nato nga mga gikinahanglan as long nga kini siya dili mohimo sa tuwa nga mahimo tanggalo mga kaigsoonan. Gusto niya nga tagbuo niya ang imong gikinahanglan dili ang wala nimo kinahanglan na. Basin mo yung unta nga wa man lagi ganahan unta ako nga makaangkon ko helicopter pero nga numan nga wa ko helicopter ron. Di mo kabalong drive si helicopter, di man ka piloto. Usasan, mahal kaya ang tubil, di ta ka-afford. One time di tao, ang ako ang kuan sa kaning kuan pa ko, kaning layman ko. Ingon ako ang anak, di, nganong kuan man kaya ta? Huot man kaya ta din sa motor, guwapo ang tatong sakyanan. Di man gugo kabalong drive. Mga watatagay si Ginoo. Ingon dayon siya nga pag sunod adlaw naka kuan ko kanina naka drive ko sa diha nga nag drive ko kay naka ginatudloan ko insya di kabalo naman kamo drive na lagi day sakyanan ani tagaan ni gid sa Ginoo kay kabalo naman kamo drive ingko di pata ka palit sa tubil sa sakyanan muna nga di pagida hatagan ani sa Ginoo. So iyang nakita nga sa diha nga kaning makapalit na kagtubil, tagaan naging kaniyang sakyanan, mga kaigsoonan. So yun ana, kanindot ang Ginoo, ug magtanaw siya sa imong gikinahanglan, especially sa diha nga need nimo ni anang mao nga mga butang sa ibuhang trabaho, mga kaigsoonan. Gani, sa iyahang gingon, but my God will supply, no? Kung sa gid ka, kwan, God will supply. He doesn't say, I might. Huh? I'll think about it. Possibly. Huwag siya nag-ingon, anak. But ingon siya, God will. Ang iyang gigamit. Meaning, iyahang saad, ngan hisumatago sa kanato. Supply. Maghatag siya sa ato ang gikinahanglan, mga kaigsoonan. Kung sa gikinahanglan na to, siya mag-a-supply, mag-a-hatag ni Ana. Gani ang worry unnecessary gina. Dili lang unhelpful, unreasonable, unhealthy. It is also unnecessary. Kunaa si Jesus nga imuhang magbalantay mga kaigsoonan. Gani kung mag-worry ka, samar ka sa mga atheist na walay Ginoo. Kunaa kay Ginoo sa imong kinabuhi, ang Dios magahimo ug magatabang nganhi sa matag-usan nato. Now, how do I make God my shepherd? Unay usa sa mga question nato. So nako nga mahimo nako nga magbalantay ang Ginoo kay kung magbalantay dai nako ang Ginoo, muhatag dai siya sa akong panginahanglan in spite of crisis sa ato ang kapanahunan karon. Unsaon nako dili na siya mahimo nga shepherd sa imong kinabuhi unless nga dili ka magsubmitar ngadto kaniya, di ka mo surrender niya. Gani make Christ your Lord. Himo ang Ginoo nimo si Jesus Christ, meaning ang kahulugan niya na nga mahimo nimong Ginoo ang si Jesus Christ. Himo ang siya mo kontrolar sa imuhang kinabuhi. Ako ang anak bitaw. Daghan siya kwan kaning gisulting ang mga problema in kuno. No. Himo ang Dios mo magakontrol sa imuhang kinabuhi. Kaysa diha nga si Jesus Christ mo magkontrol sa imong kinabuhi. Siya ay magsulbad sa imuhang problema. Siya mo mangita og way asa ka padulong kun sa imong himuon. And you know, ang iyang way is the best way. Pinakamaayo gid siya way.
In John 10:14, nagingon, I am the good shepherd, nagingon si Jesus Christ. Maayo gyud siya nga magbalantay. Basta maayo gali nga magbalantay, kuan gyud, muprotect, mutabang gyud siya sa iyahang mga sheep. And we know, sa diha nga nagingon si Jesus nga, I am the good shepherd, iyahan ang gisyo sa diha nga mianhi siya sa kalibutan. And know my sheep, kay balupod siya sa iyang magbalantay, and I know of mine. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Una nga kining mao nga mga pulong nga giingon si Ginoo, kay balo gyud siya. Maayo gyud siya nga shepherd, ug kay balo siya sa iyahang mga shepherd, ug panginahanglan sa iyahang shepherd. Usa ka panahon ana kauban si Jesus Christ sa iyahang mga disipulo. Sa diha nga si Jesus nakatulog diha sa bangka nga ilang gisakyan, upambot ilang gisakyan, niabot ang dako nga unos. Ug sa diha nga niabot ang dako nga unos, pirti na gyud kabalaka gyud sa mga iyaha mga disipulo. Remember nga iyaha mga disipulo, mga kuan biya, fisherman, mga maayo mulangoy, pero niadtong higayuna, pirti gyud nila kabalaka, pirti gyud nila kahadlok. To the point nga wa naman sila nahimo, hintan-aw sila ni Jesus. Uy, si Jesus tulog raman. Ilang gipuka, Master, Master, mata. Nga naman, tuwa ka kagita, Master, hapit na tamalunod, mga mata ay tantanan. Kung sa'y giingon ni Jesus, pagkagagmay ragin ka inyong pagtuo. Kung anang higayuna, si Jesus, iyahang girebuke ang storm, mga kaigsunan. Kung si Jesus di ay magkontrol sa itong kinabuhi, maghatag siya o pagkontrolar sa tanan. Iyahang mahimo nga mabadlong ang tanan, mga kaigsunan. Kung atua nga himuo nato siya nga magkakontrol sa itong kinabuhi. Gani, begin praying about anything, mga kaigsunan. Atong imuon pag-ampo, pagluhod ganto niya. Imuang pag-surrender diha niya. Ugbaw na yung magsulbad sa tuang problema. In Philippians 4:6, do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Unsa nga saad sa Ginoo nga hinato? Ito lang, duo lang das Ginoo. Ayaw na kabalaka sa tanan, mga kaigsunan. Gani, ingon siya sa 1 Peter 5:7, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Nag-alaga din siya nato. Naghimo din siya pagbantay nato, mga kaigsunan. As long na kita muhimo sa pagduol diha kaniya. Unsa man ang imuhang mga pagbati, just go. Adto lang gigka sa Ginoo. Ayaw adto sa imong silingan. Ayaw adto sa imong uban ng mga tao. Tungod kayo mga tao, muhimo pa na sa pag-chismis ni mo. Muhimo pa na sa pag-duot ni mo. Apan kung diha ka sa Ginoo, ang Ginoo muhimo gyud sa pagtabang ni mo, pag-giya ni mo, mga kaigsuunan. Gani, atong ikonsiderar ang usa ka adlaw o usa ka panahon. Atong i-focus, i-concentrate, ug i-consider nato si Jesus sa diha nga nagsulti siya nini. In Matthew 6:34, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Muna nga karon, sa diha nga ato aning natun-an, yes, naa may struggle sa itong kinabuhi, na may mga pagduduha sa itong kinabuhi, just try, istulay na to sa pagsambitar ang tanan. Tungod kay diha niya, siya magahimo sa pag-supply, pag-sulbad nining tanan. Gani, dili na to i-abli ang ato ang mga payong sa diha nga walay ulan. Sa diha nga mabot ang ulan, remember na ang Diyos able nga mo protect
ngan he sa matagol sa kanato because he is in control of everything. Mga kaigsoonan, lagi diha sa prayer ni Jesus, give us today our daily bread. Lord, ihatag na ako ang panginahanglan ug ang Dios muhimo sa paghatag ngan he kanimo. Gani atong overcome ang ato ang mga worry, mga kaigsoonan, ato ang mga stress. Inyong nakita din sa mga ulagway, ang tao, nagpasaan siya bugat kaayo. Nga gibutang niya siyang abaga. Apan sa diha nga nakaagi siya sa cross, nakaagi siya nga to kang Jesus, iyang gibutang tungod kay si Jesus ang maghatag nato ug kagawasan. Ug siya ang maghatag nato sa kagaan, mga igsuon. Dayo sa katao, naglakaw siya. Sa paglakaw niya, ang driver po sa sakyanan, naluoy kayo sa tao nga gabaguod taon sa iyahang sakyanan, iyahang gikarga, iyang gipasan, gihunungan siya sa driver. Ingon ang driver niya, "Sir, pwede ka makasakay din eh. Aron nga, kuan, layo-layo pagiraba kay kinin din eh. Nasayod ko nga layo kay wag balay din eh." Ingon ang tao, "Sir, bugat ba niya akong gidala?" Insya, "Ay, kabalaka, ibutang na, ikarga na." Sa diha nga, gadagan ang iyahang jeep, giisturyahan sa driver ang kaning iyahang gipasakay. Natingala siya nga, murag, baguod mangyapon ng tawhana sa iyahang tingog, murag na ay gikarga ba? Iyang gitanaw sa iyahang center mirror, "Uy, ang tao, gapasaan man na gyapon sa iyahang gipasan." Ingon niya, "Nung, ayaw na nagpasan ang imuhang gikar imuhang gipasan, ibutang na kay gipasakay nagali ka na ko sa sakyanan." "Insya, sir, at least di na kay mabugatan imong sakyanan ba?" Sometimes kita mo himo pa ta mo ingon na nagingon ni Jesus nga, "Dumuol mo na ko, kamong gikapuyan ang nabugatan kay papahulayon ko kamo." Ato pag yung pasano ng ato ang mga problema, atong mga kabalaka, niini mga kalibutan, atong isubmitar, atong ihatag ni Jesus. Kung si Jesus ang bahala niining tanan. I hope and pray, niini mga kabuntagon, atong mag-learn ta, isubmit na to ang tanan, ngadto kan Jesus. Because in Jesus, ana ay kapahulayan, ug ana ay kalipay sa ato ang tagsatag sa kamakasing-kasing. Ang Dios magapanalangin nato ini mga buntag. But we will know about it. God? No? Or what happened? Self-righteousness at the most of the living without Christ. Tungod kay nahigug mata sa atong Dios. Kana pasailuon ka kay Dios na may